Nakalaw ba ni? Saan magkanya? Dito na to ni kuan kaming gatag ni Lula. Kung yatag lula. Kuan ni kanang palanay. Palanay. Palanay daw ni Lula. Tingan-ting. Ay, kana, bulag. Simple ra na. Tanawa. Pataka, palit ni Lula. Upa! Oh, tara. Seso, mangis kami. Tara. Tara. Ready, 1, 2, 3. Wag! Anong ta? Yay, anong ta no? Tol. Wala ka balaka, ako bahala. Hindi mo nila po dami. Huli ang iyang rasyon. Sino di gamay? Pataka. Sabi ni Lula, ako ka. Ano? Sige.